The long wait is over. Gipakita na gyud nila ni Marian Rivera ug Dingdong Dantes ang mga hulagway ni Baby Maria Letizia. Kahinumdumang ni atong Nobyembre 23, si Marian nanganak ni Baby Letizia apan usa lang ka hulagway ang gipaambit ni Dingdong ngadto sa iyang Instagram account. Apan kagahapon si Marian ug Dingdong nagpost na gyud sa mga hulagway ni Baby Letizia sa ilang mga Instagram accounts. Si Dingdong sa iyang post niyon nga, I may have 1,000 photos of you already, but this one taken 8 days ago is definitely in my top 10. Samtang si Marian nagpost usab sa iyang Instagram account, diin iyang gibutyag nga alang kaniya, kompleto na siya isip usa ka inahan ug kompleto na sila isip usa ka pamilya. Kagabi ilang daling mi-trending ang hashtag Maria Letizia, diin pipila ka mga netizens ang mi-welcome ni Baby Zia.